Kinaitak mo gusto nanay nag-uusi dyan. Nanaw kung tos nanay kasabaan ko. Hi guys, majong buntag ninyong tanan. Ako na po ni si Jinbers. Welcome to our channel. Aris ako daris gawas guys. Kaya ang tanawon ring ang mga tinanom nga pipinog na nga unsa na ni sila. Nangamatay noon mga pipino. Na kani wa na di na dyan ni matabang. Halidaan na laman ni nahagtanom o kanang alubira na lamay ang ipang tanom dani. Kana mo yang ipuli guys pagtanom ka ng mga alubira kay gamit maninigiyan mo yung ibutang si Jang Aping. At tidari yun, nangamatay, karirang isa mo'y nabilin. Madyo na namang mabuhi na, balag ka na rang isa. Kanina lang may atang itanong guys na alubira, masig mabuhi ni sila diha. Kinagisuot naman ni sila sa mga kaam. Nagana na ano, ihilira, ipundok na dahil, i-distansya lang be. May namudaghan niya ba kay, pag sayuta, mudagko mo niya mayo god. Ay, birabi ang putol. Oh, daghana na, ng anak-anak. Anak nila. Dagay ng anak-anak ko. Kana may pananom diha kay kinabangan panigiya na. Guol siya siyang pipino, kay wala na yang pipino na tigbak. Ay ayo man daning juta mag tanong-tanong kay. Batuon kayo. Batuon man. Oh. Mura di makaayo ni Kian sa ihang buko. Kana kay baligan na lagon di kapsul mo na. Nga lang kapsul na may sabol ay kana. Wa man matabang nga gamo ang pipino guys, salitan na laman ni namo. Alubira. Mo pa siguro yung alubira itanong dani mabuhi pa siguro. Nga ka batuon saan ka pagka kamang ganun nilang ukat nga ra man ka batuon. May napedag ko. Wow. Kaning kagmay diri na rapid kitumban niya na. So sara maning ka cute. Ay nga sigsaba gud. Ikon-kon kay muguho niya na matabunan. Oh dito rapid. Stansya dito. Diha. Oh di pa. Ikaw kay magbutang kog kuan harang. Pipino ang tatuyang ganahan itanom di manabuhi. Kanina lang mga alubira kay gamit man puning giyan eh. Mamani dyan ipang butang kayo dyan kuan guys, naong. Kasi mamatay po ni. Ah, malabo lubira dali man mo tubo sa mutag sigulan. Dali mo tubo ang lubira. Nabuak ng kaang. Ibaw na siya gibara mangkod. Medyo kay klaro pa. Dili na pitang usa ka ng dako be. Oh. Buwak na po ni ron ngayong kagkuan gibara. Ito yung bit-bit eh, sundang ni nabara man eh. Ta guys, sa lamang gipulyan og alubira kaya pipino isa ra may nabuhi nangamatay may hinuon nga gibutang nga fertilizer na intonsis man. Mama nay sekreto ni giyan guys ang butang si Jang Aping alubira kada gabi eh. Paningit lagi tamag binugwa dito. Katong saging bangay natag niya tirubi guys atong lutuon na nga minata mison balatikan. Di jun may magbunot. Practice og bunot kay nagka December wa ko dani. Nagkapasko bang tuig magbiko mong duha ni giyan. Yung order rami oy, mamaya way lang yung biko. Di gud makaon. Kung na jun og bunot. Nagparuray guys oh. Pahuway nang Nagimot-imot si Ja kay muli na kuno kog buhol. Hindi kay magkudkod nako diya gapahuraray. Kudkod na kaw. Ikaw na may Ang magkudkod. ako'y nagbuak, ako'y nagbunot. Oh. Kaya hang luto ni saging kay sayang nig malata.
Ni kaging na lagi imong danggan. Kagi ayaw ko sakit no. Kaging na kuno trag lubi mo kaging na danggan. Nagkuno ba kay wala magkauntag minatamis. Unsa man na paglakaw nga na makadagaw na unlan buntag sa jupa gapahurahay na ka. Ana pa siya ay nagulig boy. Eh, ningawon ko nimo. Nagkaw sa baan mo eh. Saban ra pa kong nanay. Ano? Nanaw kung tos nanay kasaban ko. Kaya naman. Paniwang-niwang ko noon, diyo ko nung magkasakit. Lay ko, di kasaban ni nanay do. Diya. Kaya ikaw nagsugo, ingag ka agmais, kaya mo siksi. Kayo ra ng niwang. Kay Pangatarangang nanay. layo sa mga kuan. Sakit-sakit. Si Junjun rante mong kasabanay, di ako. Kaya si Junjun may niingon nga, kaan kong mais. Kero ko nung Oy, si tatay may kasabi. Kay si tatay na ingat pa nga magmay sa aron din mo mga high blood. O, si tatay may kasabi na Sa Diyos, si nanay nanawag ganiha. Gikasaban ko ni Diya. Paniwang-niwang ko nung kunjo ko nung makasakit ko nung. Pamangkod ko kadyo ning niwang gamay ra ning slim ra nung kung gamay kay. Gamay ra man pud timbang ang nabawas. Kuwan raman. Gatong din nagpatimbang ko 51. Nagbawas ko og 9 kilos. Kay 60 pa dyan ako des ni Agi, pero okay raman siguro ng timbanga, 50 kapin. Sagdilaman kay muli ko dito sa Bohol, manambok na lagi kong balik na eh. Manampo. Dabi mo sugot nga patambok. Hindi ka puli on dire. Magpatambok na ko diya na eh, naguli. Andiyo naman diya, itik-itik kay. Gwapa man gihapon ng imuhang junior nga, liwat nimo. Liwat man gihapon ni Nemo, gwapa. Durian na po magic. Yung samot na noong kong kagwapa runay nga ning niwang. Nakaw na ay kanak ng kamote. Hanggang kinaitik mo gusto nanay nag-usi dya nga nagniwang ko paniwang-niwang ko nung diyang makasakit ko no. Da magkudkud sa koy. Sige jaw-jaw ay mahimong snack day. Isa ka tong Nakaw na. Kudjap po na kudkud sa ko. Wala mo nagkudkud ko no sa kamo. Lagi sa dali raman eh. Ikaw may magkumot. Ikaw magkumot oy kaya gang kamot na nga kasgas ni nilabag hapon. Dore magkumot. Hapdos ni na guys agang kamot na nga samad. Ali na kay mularga na. Sakay na. So pere. Pag andam na, andaman na ng imuhang kagalingan kay ikaw mo'y magkumot. Lami ning magkudkod. Ako be. Ha? Ako. Dali. Dali, erong makatilaw kag. Ang kalami magkudkod. Dali ora ni nagkudkud boy. Manakukudkod guys. Darag saging guys. Bangot daw. Ato ni nga, pautan. Si Junjun na magkumot kay agahang kamot grabe nga blusa nang alas-las og nilabag hapon. Nagang kamot guys, hapdos kadyo nang alas-las og nilabag hapon kay nagubag amo ang wasi. Pura may nagkusot, ja sila may tiganam og hay-hay. Nabuak nagplanggana be. Nubok man. Nasubra na kog buok. Asa kay nag-apil po di mo kumot ng planggana? Silit man. Asa ni sidlit? Asa kay ni sidlit? Ang silit. Luya ni mo pa, ignorante man kadyo ka magkumot oy. Dindas silingan sa kanilang gibuhat nga ni sidlit mong kuno. Daragi mo ang saging Ate Ruby, amo nang minatamis. Asawa pa naka-subscribe sa YouTube channel ni Ate Ruby. Kasing ganahan mo dili sa ijang mga vlog, paki-subscribe laman ni Ruby Provinciana. Usay ra na siya makapag-vlog kay busy sa panginabuhi. Sa gilahang cellphone gamitin sa anak ga online class. Lay man ako dayo. Human naman po ko. Minsan naman tanga human naman po ko. Kaya guys, sanang nahiwag saging. Ato na laman ng latikan. 1/4 ra nga aso kalatang ibutang kay tamis naman ang saging. Pinatikado tamis. Lami po bulanghoy nga ni umpa. Ha? Lami po bulanghoy latikan. Sugod na ko pan guys, latik. Pwede ay tao dari. Minatamis ko no. Siyempre ka nang matamis. Matamis ang pagmamahal. Nga naman daw ng mga driver pa, driver, sweet lover.
Nagsugodan na siya kamingaw guys. Kapit na kumuli. Sunod si Mana. Muli na ko kay si Kandos naman sa mga vaccine uma. Mana junjun ga sugod-sugod na siya kamingaw kay first time pa namang magkaladyo og dugay-dugay. Kaya magpabuong sa ko dito sa Bohol guys. Kay sa una magbakasyon ko si Mana raman balik na ko. Kay maluoy man kong mama nga di dyan og dugay dani ba mo nang si Mana rang balik na ko. Unsa karon kay ta pa mas mamas Mindanao magpabuong sa ko dito sa Bohol. Naaga di maghilak dani sa kamingaw gajud. Bukan talag kamingaw sa payan. Kini akong ipuyan. Ito ano pagluto? Latikon ka na bitaw maglatik ka murag biko. Jog malatik na ilunod na to nimong sa. Excited na ko guys, madtumi sa syudad. Kasi karong sunod adlaw ato na mo si Ate Flor. Lami ang tani kinugay ato ang ibutang. Wa mo kinugay. Pero okay ra man gyapon eh. Aya pagpasingot ka ron di ka obhan. Ang di ta panington nga init dani. Kung di ka gustong panington eh, ako nimo ang bahay. Busy man kay kaday. Ikaw ra ba na nagsuko dani. Day. Busy man lagi ka. Awa maglaway na ka dani, andiyan ka napakanon. Oy, ako tigtrapo, di makakaon. Nasa rin mong tingin panalain. Wala naman ka nagtamulo. Bapa mo latek. Sa mga bata. Ay pasag di mo kaglingon. Pero ato ko sa Bohol, wala na itigtrapo. Si Undo. Undo bay. Trabaho na dahil si mo gustong buhaton. Sige naman kagkuhan na rin. Sabi ko gimuha na ng gipuhan gahapon. Wala. Nagibangaw gahapon eh. Wala tungkol. Meron kiniinit pa. Ay, inay nga, nuwa man ka na masayro ko. Ulan kasay. Sa bamuhi. Mo na nga. Diyan, ni Puyo mong kadigian o kuhan o vlog na nawa. Nagiri. Apik na ni Malatik at na ning ilunod ni nga ang saging. Ilunod na natin ang saging guys. Dami pud bulanghoy guys, imo nganion. Imo ni mo minatamis ba. May bulanghoy dani, sa hira na ibaligja. Musahay og tabo na ibaligja pero ingaron nga laing adlaw ay baligja. Na guys loto na gatang minatamis nga saging. Dami ni kay gipalatik.